Gawas sa nakapatay og nga pandemic sa 2020 mugna sa COVID-19, balikan una nato ang uban pang mga dagkung panghitabo sa Sugbo ug ubang bahin sa Central ug Eastern Visayas. Pinaagi sa GMA Regional TV, year-end report. Minilyon ang danyos nga gibilin sa lain-laing insidente sa pagbaha sa Metro Cebu ug sa probinsya sa Sugbo. Usa sa mga dakong pagbaha na hitabo sa dakbayan sa Sugbo ni atong Oktubre 14. Unang higayon kini nga hitabo kundiin misaka ang tubig ug daw nahimong swimming pool ang Mango Avenue. Ang baha nga nasinati isab sa ubang parte sa dakbayan mikutlo og tulo ka kinabuhi. Nakasinati isab og grabing pagbaha ang dakbayan sa Mandaue kundiin ubay-ubay nga mga panimay ug kabtangan ang nadaot. Apil sa mga naapektuhan ang mga learning modules sa mga estudyante. Moabot sa dulan 4,000 ka pamilya gikan sa upat ka mga barangay ang apektado. Gatusan sab ka pamilya sa lungsod sa Tuburan ang naapektuhan sa grabing tubig baha sa unang simana karong buwana. Kapulisan ug lain-laing ahensya sa gobyerno ang daling miresponde. Mikabat sa kapin 50 milyones pesos ang danyos sa 54 ka mga barangay, lakip niini ang danyo sa infrastructure ug sa agriculture. Nakasinati sab og pagbaha ang dakbayan sa Danau sa susamang adlaw nga gibahaan ang Tuburan. Patay sa baha si J. Warren Almaden kansang motor na banlas. Padung unta siya mo trabaho. Ang bulog sa tubig matud pa nagikan sa bukirang bahin sa Tuburan. Mga residente sa sitio Apro, Barangay Ibo, Dakbayan sa Lapu-Lapu gi-relocate. Kinihuman mabanlas ang ilang mga balay mugna sa storm surge nga dala sa bagyong Vicky ni atong Disyembre 18. Daghang balay nga naadaplin sa baybayon ang hingpit nga naguba human kusukusuha sa dakong bawd. Karong bag-o, gideklarar nga under state of calamity ang maong sitio ug tukmang ayuda ang ihatag kanila. Samtang ni atong Setyembre 25, temporaryong gipahunong ang tanang operasyon sa Dolomite Mining Corporation ug sa sister company niini nga Philippine Mining Service Corporation. Lakip sa gipahunong ang pag-export sa Dolomite, subay kini sa mando ni DENR Secretary Roy Simato nga personal nga mibisita sa minahan. Mitumaw ang mga isyu dihang nasayran nga gi-export ang tone-toneladang crushed Dolomite ngadto sa kauluhan o gigamit sa beautification project sa Manila Bay. Disyembre 21, midahili ang yuta sa pit sulod sa Carmen Copper Corporation sa Dakbayan sa Toledo. Upat ang patay o kasamtangan pang gipangita ang unom ka mga tao nga natabunan sa pagdahili sa yuta. Ang nasinating pag-uwan-uwan o ang pag-igo sa bagyong Vicky ang gitumbok nga posibleng hinungdan sa paghumok sa yuta. Nico Sereno, Balitang Bisdak.